Ang ano, naningala ko karong buntag ba, pag-open ako sa akong Facebook account. Ana may nag-greet na happy birthday. Nang naghuna-una ako. Akong gilantaw sa kalendar, March 21 naman di ay takaron. Nakauna-una ko nga birthday man din ako. Nakita na ko ang mga comment. Kani sila oh, nag-greet sa ako. Di na ako na isa-isahon kaya daghan mo gani sila. Lisod kayo, mataas ng istorya, no? Nagpasalamat na lang ko kay ako bitaw istoryanta mo. Real talk ni. Ilasan ko anak ka nang i-greet ko ninyo na happy birthday. Kaya sugad-sugad, wala ko na nadanagot. Kaya wala ko katry, sugad pa sa una na i-birthdayhan ko sa akong mga hinikanan, sa akong mga kaparintihan. Kaya kami, pobre jud kayo, may. 1D1, 8 rapod mi sa una. Kaon ra gani mig mga lagot nun. Busa, ilasan ko maminaw kay wa mo kunaan na dana. Basta lang akong gihuna-una pag birthday na ko, piskay akong panglawas. Ug walay mga problema. Malipayon ko. Makakaon ko sa isa ka adlaw katulo. Fights na. So na naman ni nag-greet kani sila. Daghan kang salamat kay nakahuna-una mo sa ako. Pero wa jud kunaan na dana. Sugad sa akong pagkatao. Thank you kayo. Thank you kay sa inyo, no? Kay nakahuna-una gyapon mo. Kay kung wala po ning Facebook karon, di mo makahuna-una na ako kay siyempre mo gawas man kundi sa inyong mga timeline, no? Nga birthday na ako, friends man ta. Siyempre mo greet gyud mo kay mga friends man sa Facebook. Ug karon wa po tay pang Gcash karon kay wa pa man tay sweldo. Pataswildo ini Facebook. Nag-vlog ta failure man kayo. Maot kay atong content. Tinuod man kabalo man ko ana nga maot kay ko content. Ana po mag-like, na po mag-follow. Kato ra po sila giganahan pang uban wala. Wa tay panjika sa karon kay kuan pa man nihit pa kaayo nihit. Sa sunod kung basig magaluy-an ta no. Tama sa mag-greet. Nagunay panjikas. Pero karon wala pa. Kay nihit pa mag-ayo. Ako karon malipayon ko kay birthday na ko. Basko ka kong panglawas. May problema. Makatulog yapon tag sakto. Safety ang atong pagka ako ba. Safety ang akong katulugan. Natay katulugan, wa ta natulugan ng mga kuan sa mga kali-kali. Nakakaon gyapon tag tulo sa isa kadlaw. Okay na. Pasalamat gyapon ko sa Ginoo. Yun na nira ang istorya sa inyo. Barag wa tay kagasto sa birthday. Basta piska itong panglawas. Wala tay problema. Daog na siya. Goods na kaya na siya. Hindi na ko ito. Dagan yung salamat.